and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Nga naman sa di ay kon mahibaw si Karen. Nay, nagduda si Mahal nga si Karen mo'y tigsumbong ni Senyor Emilio nga mag-anhian ang akong mahal. Ayaw gid baya tug anis Karen na ya. Nga nagkita mi si Mahal nako dito sa lahat. Ay, tingalig na sayop lang si Senyorita Milan. Sa tanaw ko ni Karen, buutan siya o klaro gyud nga milaban nimo. Ako ray iyang gilabanan nay, pero iyang giduot ang akong mahal. Ay, dili na ta maghisgot mahitungod ni Ana dong Milan, oy. Laban ni kang Karen ay. Oh, oy. Dili na lang tagi maghisgot, Ana. Tingalig madunggan ka pang Karen na, malain to nimo. Ayaw gid siya tug-ani nay ha. Nga nagkita mi si Mahal nako dito sa Manila. O siya ay nagpalit sa gihatag ko nimo pasalubong. Abi na kog dili ka na lang mugawas gikan sa imong kwarto. Karon ako ma-report sa office. Oh, well and good. Kariyot kay kuhaon ako ang yawis mong auto. Oh, no. Don't bother. Unsa? Ang service na lang sa company ang akong gamiton. Musukol ka ba yun ako, Hazel? Of course not. Magkahimo ka kus pagsukol sa usa ka amahan. Nga mo ay magbuot sa kinabuhi sa iyang anak. Ayaw ko lain as pagsabot, Hazel. Di lang ko gusto nga mag-antos ka. Mga una ta pa. Kuhaon ako ang yawis mong auto. Ayaw lagi. Not now. Manawag ko sa office. Magpakuha ko sa service car. Hazel. Ato na lang ko mamahaw sa kantin. No. Iwasangin mo pamahaw. Dili na ko mamugos aron iuli ang yawi. Bye pa. Magkuyog na lang ta. Ihatod ko ikaw sa office. Nagpaingon na nga niya ang driver sa company car. Hazel. Imo bang gisukod ang akong pagkaamahan? Gisukod? Wa man. Unya nga nung i-turn down man imo ang akong offer. Og, mibalibad pagyug ka nga ihatod ko ikaw sa opisina, ha? Ako mo ay wa makasabot nimo pa. Imo man ka kung umulon aron magdako ko nga dili magsalig nimo. Wa na magpasabot. Nga balibaran mo ang akong offer. Kung dawaton ko ang imong offer, imo na sab kong sudyaan nga way kaugalingong desisyon? Oh. Pasagdi nga ipakita ko nimo. Nga capable na unya ko nga mo'y mupuli nimo kung ma-retire ka na. Hazel! Ikaw mo'y magbuot sa akong kinapuhi. Unya kung tumanan ka na ako sa imong gusto, mareklamo ka. Pagsukol ang imo karong ipakita nako. Ay, wadagi ko masayod asa ko lugar sa imong kinabuhi pa. But definitely, dili ka magkagawang sa akong kinabuhi. Hazel! Mauna ko nimo sa office. Wa ka pa makakaon. Adto na lang ko mukaon sa kantin. Wa ka ko masayop sa akong pagdisiplina ni Hazel. Pero, kinahanglan ako'y magbuot sa iyang kinabuhi. Dili ko ipakita sa akong amahan nga huyang ko. Nga usa ka dakling ang iyang anak. Dili siya makabuot sa akong kinabuhi. Nga ko cellphone. Nga ko mahal ang nanawag. Mahal. Miss you already. Labaw pa ko, mahal. Nga nung nanawag man ka? Di na ko sa office nga giandam ni Papa para na ako.
May trabaho ka na? Preparatory lang ni. Giandam lang ni Papa nga akong posisyon sa among kompanya. Maayo hinoon. Kinahanglang makatuon ko aron dili ako mahadlok sa akong amahan. Oh, mahal. Timing gid kaayo sa? Ang contest nahitabo sa bakasyon. Karon enrollment na pod. Last na ning kumbati na ko sa college. Kinahanglang makagraduate gid ko. Ikaw pa. Kano sa man ninyo masayaran ang resulta sa contest? Ang eskwelahan ay ilang paybaon, Karen? Adto na sa Kas Manila? Kung makadaog. Di na kimulao may. Aron di kayo sakit kung di ko kadaog. Wa day ka mosalig sa gahom sa Dios. Gipangayo ko ni nanay nimo ang imong kadaugan. Ang pag-ambo ka rin, usahay matubag dayon. Usahay sab, dugay ang imong pagpaabot. O usahay, di gid matubag. Hala no? Wa day ka salig sa imong kaugalingon, Milan? Dako kog salig sa akong katakos eh. Pero doon na magoy mas gamhanan pa nga mao imong desisyon. Hinoon sad. Nga ako lang paninguhaon nga makahuman ko sa konkurso. Oh, donghain man di ang malita nga imong gigamit? Hala? Ato ram ditong gihuman ang malita na no? Kadiyatay kay akong limpyuhan. Oy, ako na limpyo adto. Ako lang na eh. Ako gimigam. Bunalan tayo noon ka. Kadako na nako na imo ba yung binalan? Ang, di man kamtuon ako be. Nga bunalayante ka. Naslang na yun ko na Kita no kasi mong istorya. Ako na lang lagi limpyo ato na Nalimot na lang ko kay nagdali-dali ang good kog pa-enroll. Samot na gyud nga wa na kay panahon. Nak. Sige, gihapon mo tawgan na ni Senyorita Hazel. Kung manawag siya na magkasulti me. Mahanlok man kong manawag niya kay tingalig masakpan siya siyang amahan. Dong, wa ka mahadlok sa inyong relasyon? Nahadlok ba yan Pero wa magin ako mapugni ang bulog sa akong pagbati Pero milang kong kulbaag maayo kanang magkatubangay naming duha sa akong mahal. Ang ako manggong gikadlokan dong Milan, nga tingalig masakpan mo sa iyang amahan. Tabangan tingali mi sa mong gugmanay. Kanang magkuyog ming duha dito sa Manila. Bisan tuod na ang panagana pero malipayon kiming duha. Wa man gyud ko'y supak ni Senyorita. Buutan man siya og masinaboton. Ang iya lang yung amahan dong. Mo na hinungdan nga maningkamot yun ko nga pagkahuman sa konkurso. Aron doon na sa ko'y ipanghambog sa iyang amahan. Og si mahal sab na ko, hinay-hinay sab siyang maningkamot nga dili magpadaog sa gusto sa iyang amahan. May mahimo ka ang Senyorita. Kung pugson gyud siya sa iyang amahan? Tingali ba yung sakitan ka lang sa inyong relasyon dong Milan? Nagsabot aming duha si mahal Bisag unsay mahitabo. Maminyo gid ming duha. Dong Milan. Siya ray akong kalipay Og ako rasay kalipay sa kumahal. Busa, mangita gid mi kalutsan sa mong relasyon. Kinahanglan nga kami gid mo magkadayon. Kumusta na ang imong trabaho? Kung may sugot pala unta ka, nga accountancy ang gikuha na kong kurso, mas dali ko makasabot sa mga figures. Gusto kong mamahimo kang abogada, Hazel. Hinungdan nga gipakuha ta kag political science. Mas gusto kong figures pa. Maayo man sab ang imong grado. Siyempre, naninguha nga dili di mo manganlan og buko. That's my girl. Pero hapit ng opening sa klase. Kung may bakante ka nga oras, mahimong mo report ka din Inahalang dili ka mabitin sa lakaw sa atong negosyo. Paninguhaon ako.
Di ba doon na ka may ipaila-ila na ako? Dili ba anak sa suod mong hikala nga usasab ka businessman? Milarga na sa States. Good. Nalipay ka? Gusto ko mo focus sa akong pagtuon. Pa, mahimong mo hangyo? Unsa man ka na? Pwede mo bakasyon sa probinsya? Oh, enrollment na hinuon. Mahimong after sa first semester. Bisag kadiyot lang. Unya na ta magsulti bahay niya. Happy na kita mahuman sa college. Happy na ka mamahimong teacher. Ikaw, Sad. Happy na sa ka mamahimong CPA. Pero, wa pa kay uyab. Doon na noy. Ha? Doon na ka na uyab? As in, girlfriend? Nga no? Di pwede? Way mo sugot na ko? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!